Gusto ka ba makaila unsa gid ang Ginoo? Unsa gid iyang mga powers? Unsa gid ang iyang mga attributes or mga characteristics? Basahon ta ang pulong sa Ginoo ug masabtan ta unsa siya. Naunang-una nga attribute sa Ginoo is holiness. Ang Ginoo balaan. Kabalo ba ka mga igsoon nga kining word nga balaan mao kini ang summarize sa tanan nga attributes ug qualities sa Ginoo. Busa gani sa Bible mga igsoon, nagaingon ang mga angels, Holy, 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 the Lord God Almighty. The whole earth is full of His glory. Isaiah chapter 6 verse 3. Balaan, balaan, balaan. Ang Ginoo nga makagagahom, ang tibuok kalibutan na puno sa iyahang himaya. Ug ingon pagid sa Psalm 103, worship His holy name. Simbahon ang iyahang balaan nga ngalan. Na wala gaingon nga worship His love name, kundi worship His holy name. Iyang ngalan nga separate. Now, akong point is, ang pagkabalaan sa Ginoo, mao ang nag-summarize sa tanan nga attribute sa Ginoo. Na unsay meaning sa word nga balaan. Ang balaan, nagpasabot lamang ka na og separate. Lahi. Now, kung nantawon nimo ang whole Bible, makita nimo nga ang meaning sa holiness of God is this: God is morally excellent, perfectly pure, and absolutely separate from sin and evil. Ang Ginoo separate gid siya sa sin and evil. Puti, limpyo gid kaayo ang Ginoo. Lahi gid siya sa tanan. Busa wala siya mistake. Perfect siya sa tanan. Perfect siya sa love, perfect siya sa justice, perfect siya sa iyang kaluoy, perfect siya sa tanan, sa iyang wisdom, sa iyang power, perfect siya. Nga naman, kay holy man siya, separate man siya. Holiness is that which makes God divinely and distinctly different from all others. Ang pagkabalaan sa Ginoon, mao kanay rason nga siya nahimong lahi gyud kaayo sa tanan ug sa uban. Now, pag maingon kita nga ang Dios balaan, nagpasabot kini nga God cannot look on sin with approval. Dili siya maglantaw sa sala nga adunay pagtugot nga moingon nga yes, good na. Kung masaw nimo sa Habakkuk 1:13, your eyes are too pure to look on evil. Ang mata sa Ginoo pure kaayo nga maglantaw sa dautan. Dili gid siya makalantaw sa dautan mga igsoon. Mao kana ang pagkabalaan sa Ginoo. Dahil kaduha, sin separates man from God. Ang sala nagseparate sa tao ug sa Ginoo. Mao na mga igsoon nga ang tao dili gid siya usa sa Ginoo tungod sa sala. Pero tungod kang Kristo Jesus, ma-reconcile ang relasyon sa Ginoo ug sa tao. Katulo, whatever is properly related to God must be holy. Bisag unsa nga related ngadto sa Ginoo, kinahanglan gyud nga balaan. Busa bitaw kung kita mo relate kita sa atong kaugalingon sa Ginoo, dapat balaan ta. Yun pa sa Bible sa 1 Peter 1:16, be ye holy for I am holy. Mao na ang una. Ikaduha is transcendence of God. Ang pagkataas sa Ginoo labaw sa ato ang tanan. Ginoo siya gid ang pinakataas. Ingon pa sa Isaiah chapter 33 verse 5, the Lord is exalted for He dwells on high. Ang Ginoo exalted. Taas gid siya nga naman gapuyo siya on high. O ano gyud makalabaw pa sa Ginoo mga igsoon. He is the highest. Gitawag siya the most high God. Ang kaalam ganay sa Ginoo mga igsoon, dili ginato matuhog pag-ayo. Ingon pa sa Romans 11:33, oh, the depth of the riches both of the wisdom and knowledge of God, how unsearchable are His judgments and His ways past finding out. Ang iyahang judgment, ang iyahang kaalam, unsearchable. Dili ginato matukib sa atong hunahuna. Isaiah chapter 55, 8 ug 9, for my thoughts are not your thoughts, nor are your ways my ways, says the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Ang mga hunahuna sa Ginoo dili atong hunahuna. Ang atong mga pamaagi dili iyang pamaagi. Kung unsa kataas ang langit sa yuta, ingana pod kataas ang iyahang ways kaysa ato ang mga pamaagi. O ang iyang mga hunahuna ingana pod kataas kaysa atong mga hunahuna. Dili ginato siya malabuan. He is transcendent, labaw gid sa tanan. Tungod yan ang mga igsoon, magpailalom kita sa Ginoo. Dili kita magginoo-ginoo sa atong kaugalingon. Mga igsoon, magpaubos kita sa Ginoo. Kung unsa ang iyang nga sugo, ataw gintumanon. Kaya never or ever, never gina mahitabo mga igsoon nga mulabaw kita kaysa ato ang Ginoo. Then ang Ginoo mga igsoon is self-sufficient. Say self-sufficient. Buti pa sa na, God perpetually exists in and of Himself and is therefore independent, self-sufficient, and has no need of anyone or anything. Ang Ginoo eternally gi-exist siya sa eternity past. Sa iyang kaugalingon, busa
independente sa siyang kaugalingon ug supisente na sa siyang kaugalingon. Wala sa mga nahanglan og mga tawo, mga igsoon para nga mas mahappy ang Ginoo. Happy na siya daan nga wala pa ta. Sufficient siya sa iyang kaugalingon. Acts 17:24-25 ingon pulong sa Ginoo, God who made the world and everything in it, since He is Lord of heaven and earth, does not dwell in temples made with hands, nor is He worshipped with men's hands, as though He needed anything, since He gives to all life, breath, and all things. Ingon pa sa pulong sa Ginoo, ang Ginoo nga naghimo sa kalibutan ug sa tanan nga naa niya na. Siya Lord sa heaven ug sa earth. Wala siya nagpuyo sa mga templo nga hinimo lamang sa mga tao. Wala siya gi-worship sa mga tao, sa kamot sa mga tao nga mura ba nanginhanglan siya og mga butang pa. Nganuman, siya man ang gahatag og kinabuhi, ginahawa sa tanang mga butang. Amo ti pasabot ani mga igsoon, ang worship nato sa Ginoo dili ingon nga mas makasatisfy pa sa Ginoo. Nga i-worship ginato siya para nga mabuhong ang iyang panginahanglan. No, mga igsoon. Ang buti pasabot sa verse is, bisan pa og wala ang atong worship, sufficient na Ginoo daan. Ingon pagana sa NLT translation, mao kini iyang giingon, He is the God who made the world and everything in it. Since He is Lord of heaven and earth, He doesn't live in man-made temples. So, ang Ginoo, siya man nagabuhat sa tanan, so wala siya nagbuhat sa mga templo. Dili siya kinahanglan templo para mapasilong siya dito, para mabuhong siya diadto. Siya gihimo sa tanan. 25, and human hands can't serve His needs, for He has no needs. Ang mga kamot sa tao, dili maka-serbisyo sa iyang panginahanglan. Ngano man, kay wala man siya panginahanglan. Ngano man, siya naman ang tanan. Ingon pasumpay, He Himself gives life and breath to everything, and He satisfies every need. Siya ang gahatag og kinabuhi, gininhawa sa tanan, ug siya ang nagabuhong sa matag kinahanglan. Siya ang gabuhong sa mga kinahanglan. So, dili ka kinahanglan para mabuhong ang Ginoo. Buhong na siya daan sa iyang kaugalingon, sa iyang power, sa iyang life, sa iyang joy, sa iyang glory, sa iyang perfection. Mao kini mga igsoon ang atong Ginoo, He is self-sufficient. Magpasalamat ta kay gibuhat kita sa Ginoo ug makita sa iyang himaya. Ingon po ng uban, nganong gibuhat pa man ko, na impyerno na hinuon ko. Ikaw ra may rason nga na impyerno ka, ngano man, wala ka nagpailalom sa pinakataas nga Ginoo.